Arestado ang 8 ka lalaki human naaktuhang nagkatay og ana sa 15 ka mga sea turtle o pawikan sa Sulu Province. Ani ang report ni Justoni Humamil. Naaktuhan mismo sa mga personahe sa PNP Maritime Group pinaagi sa Regional Maritime Unit Bangsamoro Autonomous Region ang 8 ka mga lalaki nga nagkatay og pawikan sa baybayon sa Puhigad, Barangay Bubuan, Hadjipang Limatahil sa Sulu Province adlong Domingo. Mukabat sa 15 ka mga pawikan ang napalgan sa otoridad nga patay na. Patay na lahat, sir, 15. And then may mga na-recover pa kaming mga buto ng sea turtles. Okay. Ang nakakalungkot lang doon, sir, mas lalo is may isa doon yung critically endangered na species, yung hawksbill turtle. And the rest po is green sea turtle na. Sa investigasyon, ibaligya ako sa mga dinakpan na among mga pawikan. Nakumpiska gikan sa mga suspect ang 5 ka mga motorized bangka ug mga hunting paraphernalia. May buyer sila from Tawi-Tawi daw. Parang itatransport nila somewhere in between Tawi-Tawi and Palawan area, sir. Chinese naman daw, sir, ang kukuha doon. Hindi lang natukoy, sir, kung magkano ang bentahan nila. Dugang sa Sulu Maritime Police, dunasab kuno sila natala nga susamang modus kaniadto sa lugar apan dili makumpirma kung sila sab gihapon kining grupuha. Busa na nawagan ng otoridad sa matag LGU sa probinsya nga mangunay og bantay aron walay makalusot nga ilegal nga aktibidad. Sa karon, napasakaan na sa kasong paglapas sa RA 9147 kon Wildlife Resources Conservation and Protection Act ang dinakpan